Di man ka Mr. Pugog Technician. Barog nga dito imuhang kuan. Tawagan na antina to. Tuyo ko na nimo tapos iset diri sa kuan. Jersey light ka mag-set ana. Suwayan ba nato tapos di na to madaw sa para mag-technician. Nga sa kapalit, Lazada. Kanang ako ang kuan tutok ko magsipangalan na uy. Di man ka Mr. Pugog Technician. Barog nga dito imuhang kuan. Tawagan na antina to. Tuyo ko na nimo tapos iset diri sa kuan. Jersey light ka mag-set ana. Suwayan ba nato tapos di na to madaw sa para mag-technician. Nga sa kapalit, Lazada. Giat na ang tamang video ko. Mana kita kami. Ako bitaw sa kiniagi na ulit ng flyover. Tabi na hinitag na. Asa man ay manangatin? Pa dito. Sa ano? Detayan sa tabunan. Before sa gisan, no? Mag-before simbahan. Katang dito sa may welcome na. Ikaw naman dito. Mao ni siya mananga. Mo tayo man nga. Naputol mo na before dahil kadungog ka to. Naputol na. May gani kay di kay daghang tao nga naaplan. Jawab ato ang SRP. So mga tao labang-labang iya. Di ay. May spillway ato giban. Di bahatan no the next one. Dagang kickstorya ang bridge. Kaligligay ko na rin kay usa naman ang bridge gamit kung biyay ko nung kagkadlaon ako nimo sakay dang way now. Ay mo sakay ko nung nimong dilimutan na nimo. Kana dugay nahawan ang kuan kunay mamiyahe. Okay, paan ko na ilan yagi ko no si Maria di Cacao. Maria di Cacao. Matong naputol din amin. Dili man dai si Maria Cacao lang ang
barko naman sa di ito katong puros pod gold nga kuan barko. Pero kanang Kasi lang yagi. mumagi pero diha kanang dito sa mo ang Kantigay barko man na di eroplano. Sila si Asoy nakakita sa barko. Nya isa sa plano. Ako wala jud ko kita, gusto ko makita. Hindi ka pakiton. Nakita po na sila tiguwa. May Hindi ka nga pakiton, kitabian mo ka. may ko hi. Kadungo kita ba na istorya ni na aeroplano ba? Si Chupantit mahibog man anong nay mukalit og hangin ba. Nya na gyud na sa kawayanan. Paingon tanan. Sa kahit sura ng barko maglupad. Ang dako ng barko. Okay, ingon ni ko antin. Tinang ka lang nasa barili ang daghang pa mga kuan. Dagat Ni na. Father Mike. Daghang third eye. Other one, sa kasi Father Katolik. Something. Pilihan magbubo. O Father ang nakita sa South. Daghang tambalan po dito ba? Barili niya. Diya, nagkaanak ko ng tambalan diya nga kuan. Ibigok ko sa ano sa to. Eh dahil si man, nag-aay ko no ko tayo ka na para pambitik kong babae. Naman to si Lolo. England to this man. Oh yeah. Oto. Nya bro, ni work. Magkatawas di ba? Ta okay no, bata kayo ko. Bata kay Kuya ba? O siguro kadungog, nakadungog ko ni Iyas si man kasi yun nga, buwang-buwa katupang wak pa siya mag... Ay guang squintal yun. O, wala kayo nga wak pa siya anang kuan ba sa kanang gahong-gahong, o. Tinood natin. Gahong-gahong. People's Chamber. Ano sa nung ganun mo mo sa namatan sa lato ng mga tambal-tambal. Oh, niagi mo tag adito. Pagkusad kita mo to, dito mo to sa doktor. Erpan. Di ba ayaw mang good? Eh, buto o man na na. Ya karon pagani grabe na jud ka ko grabe na jud ka ta ka upgrade jud karon. Ano wa ato man gyud sa kuan gihapon. Tambalan, nangamatay na gud mga tambas sa hapon. You forgot the Laptop. mouse. Na? Mouse o di ay? Mouse o charger na? Pabasa lang din. Sige na lang, nalasa na lang. So wala dili din na ma-on ron. Charger o katong kuan gyud niya plug. Ara man ay kuan mga kuan. Kibawara ng mga repair ay sa amin na. Wala mo na pulihan na dito eh. Butan din akong scar. Karoon ko na nagkabuba. Check ko na ito. Sino ba? Kana kong laptop ko. Isang kakupa siya naman. So kaya mo kuan. Mo paliti keyboard ya hagod. Palitan mo ang keyboard. May keyboard smart. Pagkaguba na sa keyboard. Sa laptop ako yung pag-animat sa keyboard. Paliti keyboard iya. Kami wako kukuha lagi nga anaan ba na yung pagkuha? Eh. Oo na siya. Nagaibot lang ko ano na eh. Uba man jud na kay gamit man jud sa nga tanan.
porting gamitan lagi dua. Ya medyo mahal-mahal ba yun ba? Makuang yun kasi. Kabaw kabatanon, explore. Explore ba nga. Dara na sa unang nga kuan. Gusto ka naman guba siya. So kaya na maguba si Scott yun. Mas may kuha ni stamping. IP. Yeah. So, kuryoso sa may mga ID na lang mo ay mag-self-thinking na lang ko. Sa to eh. Kaya lagi magkikitaan ng laptop lagi or anong Sa TV. gitawag na ni nga kasada eh. Underpass. Underpass. Kaya Pangalawang underpass na Cebu na mapupuno ng grasya ng tubig pag umulan. Dahil sinira yung floodways ng, saan yun siya? Pasak? mamaling. Pambaling pala. Ano di? Uy, labang mo. Nabangon niya. Mamaling ka tuma na. Ganda ng pagkagawa dito. High touch. Matawag naman sa mga Surfing in Mambaling streets. Nico, nung sa tilaing brand? Paano mo basaha pag alsan mo? Wala. Kapoy. Wala. Oh, basa-basa pa ka. Naporti pa ka luagas higot. Di akong gihugot. Panyawadyan na basang kahit na. Wala, basa ka. Kabilang. Wala ako magpiyong. Pinali ni kadang kami mo iyaan. Brand na lang na ako. Oh, di mo kaya Casio, unsa gito mga brand sa kwan? Hinday ay. Sounds Lisura ka ng driver na sa. Nasa? Ang iya pasahero, ang kabut na sliog ni Gord. Balo niya. O siguro siya sakto na. Dili ra mata na sawa. Oh, cute. Siguro niya, di siya tagat. Gunit pas liog, gunit pa sa kuhan. Break ka nagkilit-kalit. Oo. Toog, oh, toog na kayo na.